Kay awa, pwede man ka mo surrender, pwede ka mayon, di na ko, sir. Ang ganahan mo ana. Kung moingon ka, pildi na kadaan. Sige kag undang sa uban. Basin diri badminton, may ka, di na ko, sir. Igapot og basketball, maingon ko ga, ah, di, mas maayo man ang kontra. Igapot og volleyball, mao ra gyapon imong una-unahon. Ah, mas maayo man kontra. Bisag asa nga duwa, maingon na ka nga, pildi man talaga. Bisan pag sa ML pa na. Antod mo sige kag ingon na mas maayo ang kontra, wa kay planong mo kusgan. Wa kay planong mo daog. Dili pwede ang maingon kapoy. Ganahan mo ka mudaog. Antusa ang kapoy ha. Pildihay mo kagalingon ha. Nga ingna yung kagalingon mo, improve ko. Hintay, di ka kaigo. Yeah, di ko kaigo. Kadugay, maigo lagi na. Nga na untag kinaiya ba? Mo na kinaiya sa winner. Dili nang, eh, naino sir, di ko kaigo. Nagreklamo ka. Kana mo ka ba? May mo ko ano. Pero imo kagalingon rin mong gingnan. Ayaw gipanabi. Ay gisulti sa uban. Kana moingon ka ba? Awa ko ako yung maduwa na. Ganion pa lang na ako. Ba, gingani pa lang to niya. Ginganion na nako. Nya kung igduwa, buhat ah. Dili nang di mo siya kamao, sir. Gingani ta to niya, sir. Nya kung siya, di ka igo. Ang bugon tawag na. Nasabtan ninyo? Nya bati way ganahan sa ambugiro. Bugid. Bisan pag tinuod nga may ka. Bisan pag tinuod nga may jud kay ka. Kay mas nindot jud ang buutan nga maayo. May nakabutan ba jud ka? Di ba? Way ganahan nimo bisag may kay kanya. Kuan bugiro ka. Way ganahan. Di ba may tatog ang bugiro ka nga di jud ka mapili sa kausa. Hindi. Nga wa may di mapildi. Wa di mapildi. Naagi mas maay pa nimo. Yan sa ano na nimo kung napagi mas maay nimo. Improve. Kung hinay ka mo bunal karon, hinay mo galingon kinahanglan makusgan ko. Kung hinay ka mo dagan karon, kinahanglan mo paspas ko. Kung di ka kabaw mo smash, ingna kinahanglan makamao. Ayaw ingna nga, lisura na sir eh.